sa Dios. Dahil ang Ginoo tanang kanasuran, dahil galing siya tanang katawan, higugma kita niya pag-ayo sa gugmang walay pagluwa, ug ang pagkamatinud-anyo sa Ginoong muluktan hangtod sa kahanglan. Mag-ambot ang mga Isus. Yes, Lord, dalay ko ng pangahan. Lord, daghang kayo salamat, Lord, kami makabuntagon, Lord God, sa mga kalag na naburiya sa mga tubangan, Lord God Jesus. Nabuday, Lord, kami mo, Lord God, mo simba nila sa mga nganan, Lord God. Lord, daghang kayo salamat sa mga kamaano sa mga, Lord God. Ikaw pa lang ang kasing-kasing, Lord God, na magpatinud-anyo nila kanino, Lord God. Labaw na, Lord, sa tagsa-tagsa ng mga kapamilya, Lord God Jesus. Lord, ipapakita ang kasing-kasing, Lord God, na makaila sila nila kanino. Ikaw pa ilang kasing-kasing, Lord God, na makabalo sila, Lord God, kung sa kalugad sa mga Lord God. Maayo kay kalugad sa mga kinabuhi. Dili may mabuhi, Lord God Jesus, kung wala. Ta ikaw ang among Diyos, na among gialagaran, Lord God. Kaya dili may gusto, Lord, na may malaglag sa mga, Lord God. Yes, Lord. Pasimuan, Lord God, sa among mga kalabasan, dira kanimo, Lord. Sa unang-una, Lord God, sa kadautan mo pang namuna, sa among binuhatan, Lord God. Waan, Lord God Jesus, ang kasakit, Lord God, sa mundughan, Lord God. Pulihi o kalibay, Lord. Yes, Lord God, hallelujah. Daghan kayo salamat sa mga kamayo sa mga kinabuhi. Hindi kayo gusto malaglag, Lord God. Yes, Lord, simbahan ka na mo, Lord God. Yes, Lord, hallelujah. Salamat sa mga ka na mo, Lord God. Yes, Lord. Ikaw ang nagpastan sa mga sala nila sa krus, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah.
Lord, kaya padayon ta, Lord God, Jesus. Gamhanan ka, Lord God, sa tanan, Lord Jesus. Yes, Lord.
mabasa isinungkulan Lord God, na masabtan namin ang nagtulog nito, Jesus. Na ma-apply ng mga sa mga kaugalingan, Lord God. Kung ma-share kami, Lord God, sa mga kaigsuunan na wala pa kaila-dila kanina. Yes, Lord. We glorify your name sa mga Jesus na ating. Palakpakan ito ang ating. Yes, Lord. Wala hindi magkita. Wala ikaw sa mga nagdahil kami, nagpatugbo kami sa mga tingog, nagpatugbo na ikaw masitugay sa mga pinagpapagod. Lord, salamat sa mga gayon na gugma, kung may pagkuban, nagipakita, nagikalaw sa luyuman, sa mga kulangon, nagipakita, panahin nila, nagpapakita sa inyong gugma, nagikalaw, kung kami ipalangga, naniwala sa mga pan, naniakalaw nila. Salamat ngayon, sa alukoy, na kanunay, nagipakita, nagikalaw nila. Salamat sa mga panalangin na ipagibukbok sa mga pinabuhi Ginoo. Salamat Ginoo sa usok, sa protection ng mga pinabuhi at ng kanlaw Ginoo. Nagawa sa kanay, nagpasalamat kami Ginoo sa mga pagsulay sa pinabuhi. Huwag pinasayan kami, na kami imong isulay, huwag kami may mabalakong tayo Ginoo. Lord, pasaylo kami sa pananamit ng sala, na nahimo din kanino. Ikaw kanunay, nagsusi sa mga pinabuhi. Magatabang ka na mo sa pagpantay ng pinabuhi Ginoo. Aron na kami Ginoo, mahigpit diya sa iyong patubangan. Aron kami Ginoo, kahimukan nimo diya sa iyong mga kalagaw. Lord, nagaangko ako nga ng kanimo, nagpaday ikaw, nagablas, hindi mo nga katawhan. Mananaman kanilay, nag-struggle sa ilang mga financial, Ginoo, I pray na ikaw, panalangin kanila, mag-kabag kanila, na doon na sila financial breakthrough Ginoo diya sa ilahang pag-ilahang lalon. Sa tanan nga, adunay malatihan karon ng mga peksona na sa lain pa ng mga naigalaan, mga kamayaltihan, na tao na nasa hospital, Lord, have mercy on them. Sitahin sila, taluin sila, pagkayuha sila sa ilang mga malatihan. In Jesus' name, I declare and speak healing at kanilang Ginoo. Sa mga nagmaluyahon namok na mga kaisukungan, ako ang pag-angko na ikaw magandasig sa ilang mga kasing-kasing. Nandiya sa pinaguyugang bahay sa ilang kasing-kasing. Subaw ang kainiton sa pagpangita na kanimo aron sa pag-alagad ng kanimo. Buha ang Ginoo ang espiritu sa katalang, ang espiritu sa kahadlok, ang espiritu sa kaluya Ginoo. Kulipin kini nagdilaab ng kalayo sa pagday, pagsimba, pagpangita ng kanimo kaya sa ilang mga pinabuhi. Dahil ako nag-aangko sa tanan ng mga naa sa paggobyerno, kamot ng mga opisyalis, ikan sa lokal, at sa national na mga paggobyerno, binasa ko ang President na si Ferdinand Bongbong Marcos. I pray for wisdom kanilang tanan, kanilang ang mga appointees nila Ginoo kaya sa paggobyerno. Ikaw Ginoo mag-enlighten sila kinabuhi ang masayra nila kung sa imong pamubutkon alang niini nga nasod kung sa gayon ang paayuhan para sa mga Pilipino Ginoo. Nag-aangko ako sa tanan nimo mga alagad karon, mga pastors, mga bawali, ay mo ipadala sa naglalaki mga kasimbahanan. Ikaw Ginoo magkatag kanila ng ito ng alam aron masayra nila kung sa gayon ang motibo ipawalit at kanila ipanuglot at kanila alang sa ayuhan o alang Ginoo sa pagtubo sa mga panon ng mga katawhan na ipaisagod na kanila Ginoo. Nag-aangko ako nilang dapit na ako sa kabayan o sa mga kasikpit nila dapit. Aside ko Ginoo, madaghan ko din sa mga tao kanina, walay panahon ng kanimo, walay magpakabanak kanino Ginoo, padayon ka nila na ginabaliwala, kaya silang kinabuhi. Ako mag-prayer na one day, ilahang Ginoo magkigan, kaya silang kasing-kasing, ang hawak ang Panginoon lanon Ginoo, na mangita sa
mangita ngayon sila kanimo, nga ilahang sayran Ginoo, kulang na sa kinabuhi. Mao gayon ikaw, Ginoo, ingon nga ilahang Ginoo personal ang manluluwas na sila. Realize na ko kanila, kawang ang kinabuhi, kawang ang tanan ng kinabuhi na, kawang ang kalibutan ng kinabuhi, itagahan mo kabana sa daghan ng mga tao, kung wala ikaw, kaya sa ilang kinabuhi. Sa among pagpadayon karon, empower us with the Holy Spirit, Ginoo, kaya itugot ng kaaway, mahimo sa pagtugaw, sa among pagsimba, pamalandong sa imong mga puno. Huwag ginasalig, kinatugyat ng imong tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Kaya ilang mga tanan sa likod. Sige, huwag naman ang mga hatag mo. O kailangan na itong Ginoo sa may pagmaduha. Buhat ka sa kaliwan, diha sa Ginoo. Buhat ka sa kaliwan, diha sa Ginoo. Dahil
Bayang buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo, magkakaroon sa kabuntagon. Kaya hindi pa akong lalaman kung nadunan mo yung Biblia, lipat na ako sa libro sa Mateo, Kapitulo 4, versikulo 20. Mateo, Kapitulo 4, versikulo 20. Ang pulong sa Ginoo ingon sa versikulo 20. Diha gibiyaan nila ang ilang mga bukod o bikuyog sila kaniya. Ang Diyos na panalangin sa pulong mag-aampo ta. Ginoo Diyos, salamat sa iyong pulong. Ako ang nabasa. Ikaw ang nablas kanin sa talang kini o tubuti na ang mga pulong nimo magkakipin sa taksa ang mga kasing-kasing sa inyong mga kawan. At ang isang galing na ako lang ito ang alam kaibon ko ng makasaysay inay mga pulong. Pinasanin niya po yan kung mga tanan. Jesus name I pray. Amen. Mga kids, love you po na pwede mag-ilog mo ng ta kay madisturbo ninyo ang inyong ginikanan. Kung magsige po ng istorya. Kaya ano ni Sami, nitaklaan sa kabuntagon, magahis mo kita may tungkol ni self-denial and serving the Lord. Now, ang pulos, adunay diwali si Jesucristo at tubagan sa iyahang mga disipulo na dihak na gitawag niya kining mga tawanan. Umingon siya sa iyahang pulong diha sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 37, ito na sa 39, na kinun siya, ang nahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw kanako, di takos kanako. O ang walang magpasan, o ito pa niya, o ang nahigugma sa iyang anak na lalaki, o anak na babae, labaw kanako, di takos kanako. O ang walang magpasan sa iyang cross, o walang magsunod kanako, di takos kanako. Ang mangita sa iyang kinabuhi, buwan ka nini. Apan ang mawakan sa iyang kinabuhi, tungod ka na ako, makakapla, Ginoo ni. Okay, sumunod ko, ang ulo sa Ginoo, ang isudan ni Jesus Christ, ang isudan ni Jesus Christ, walang tingin na dapat sabot na imuhang i-abandon or taliklan o biyaan mo ang imong mga minahal sa kinabuhi. Bukan kayo, ang iyang mensahe sa diya ka nagwalis niya na inupan niya kung ikaw na inupan sa imong amahan o kinahan labaw sa Ginoo, dili takos sa Ginoo o dili takos sa iyang tubangan. Kung ikaw na nahinupan sa imong anak na lalaki o anak na babae labaw kaniya, dili ka takos sa pagsunod kaniya. Usa ka bukan kayo na wali ni Jesus Christ kay nagbigit ko kini sa ato ang mismong pamilya. Especially kita na mga Pilipino, kita family kung kita, meaning nagpapakabanan kita sa ato ang family na ito. Naghahatag kita o importansya sa ato ang pamilya. So, correct in anikon ang gitudlog ni Jesus Christ at ubangan sa mga tao na mingon siya, kinsa kanitong nahigugma sa iyang amahan o kinahan, labaw kaniya, dili takos kaniya. Kung ang nahigugma sa iyang anak na lalaki o babae, labaw kaniya, dili takos usap kaniya. But sad to say, daghan sa mga tao, pag-abot pag-anin sa pamilya, usahay, dili lang kayo usahay, kasagaran, dahil kalimot yun sa Ginoo. Kung inupan rin sa verse 13, nalingon siya, o ang wala magpasaan sa iyang cross, wala magsunod ka na ako, dili takos ka na ako. Anong nagahisupan si Jesus Christ ang cross? Tungod kay, ang pag-alagad sa Ginoo, dili lang kay puro kayahay, dili lang kay puro labit ang pagpangalagad sa Ginoo. Adunay pure yung mga panahon na kay ugon ang imong pagtungo o pagsalig diha sa Ginoo. Especially, ang dugon sa Ginoo, ang
imong family aron sa pagsuta kanimo kung ikaw ba tapos ka ba sa pagsunod sa Ginoo. Now, sa diha nga si Jesus Christ nanawag siya sa iyang mga apostoles o sa diha nga nagpili siya o mahimo niya disipulo, ipila ka mga pananagat iyang gidoon mingon siya sa mga pananagat dali muyong ka na ako kay sugat karon managat ka na akong tao. Usay gigon usay gisulti diri ka may tungod sa mga pananagat ingon pa diri ka diha sila mitindog o gibiyaan nila ang ilahang sakayan o ang ilahang pukot. Now, ang pagsunod sa Ginoo, it takes courage. Kaya daghan sa mga Kristohanon, talawan, pag-abot na sa pagsunod sa Ginoo. Daghan sa mga Kristohanon, pag-abot na galing sa pagsunod sa Ginoo, talaw dayon. Daghan pa og mga alibay, daghan pa og mga pasangil na lagi inani, na lagi dili ko ini, na lagi dili ko kuandang. Pero ang mga mananagat tanawa sa diha nagibalikan sila ni Jesus samtang sila nag-prepare sa ilahang sakayan o sa ilahang pukot aron lunta sa pagbalik dito sa laon aron sa pagpanagat. Bingon si Jesus kanila, dali ko, uyog ka na ako, ay sukat ka mo, managat na kamo tao. Ilang bibiyaan o bitindog sila o bisunod kay Jesus. Wala kayo mabasa kanina na namutana ang mga tao, ang mga mananagat na bingon kay Jesus Christ. Lord, nakakuwang na ba ko kung musunod ko dito? Lord, mahayahay ba akong kahintang kung musunod ko kanino? Lord, kuyuhon ako akong pamilya, Lord, na musunod kanino. Kay basit ko niya, kung dili ko gusto maiyaban ko sila. Lord, kung musunod ko ako nino, karon sa pagpanagat sa mga tao, madatong ako. Kung wala ko'y pasali si Jesus Christ, na kung musunod ka, wala siyang pasali. Hindi na mga tao, mga mananagat, kabingon siya, biyaya ang inyong sakayan. O, sukad ka ron, managat ka mga tao. O, kung kamo musunod sa ako offer sa inyo, mga dato ko, mahimong kong mga portahan. Wala yung offer si Jesus kailangan. Tuod guy, ang pagsunod sa Ginoo, o itong ginong ganyan, it takes courage. Wala di mo masayran, wala mo di mo masayran, kung sa'yo nagpaabot sa inyo, wala kinahanglan ni mo magmaisugod. Unlike at ang kahibalo na ka, kung sa'yo nagpaabot di mo sa unahan, pag-ingon sa Ginoo nga, Gamer, sunod ka na ako. Yan. Ipakita na kay Gamer, umingon sa dito ka sa itaw-taw, bukit doon. Yan. Pag tukod ka dito ko, hindi usa ka na ko kaya simbahan, anang na mo na lumad na apil na mga employee diha mga sundalo, magpiusa sa katalan, magdahi sa Ginoo, mauni sila kanaghan. Wala ito na. Wala dito, mahayahay ka. Wala ito na. Kung ingon ako sa Ginoo nga, pag-ingon niya sa iya, sa mga tao, mga mananagat, dali ko, ay sugat ka ron. Managat mo mga tao. Diha, ibiyaan nila, mga sakyan, o gangilang matungkot nila. Naingon pa nila, self-denial and serving the Lord is necessary in following Christ. Sa daw, ang pag-alagad sa Ginoo, ginahanglan o pagsalikway sa imong kaugalingon diha sa pagsunod sa Ginoo. So daw, gikinahanglan ang pagsalikway sa imuhang kaugalingon diha sa pagsunod sa Ginoo. Kung mayroon ta na gikinahanglan ang pagsalikway sa imuhang kaugalingon diha sa pagsunod sa Ginoo, wala gingon ni Pablo, nagilansang ka uban kang Kristo o ginubong o nabanhaw o kanang kung ikaw mismo nga naman mo, dilit na imuhang kinabuhi kung dilit na Kristo na. So kung nagtuo ka, nagipakabot yan ang ni Jesus Christ, namatay ka na, kung nabanhaw ka na, uban ni Kristo, kanang life dito, katong time na gidawat nimo si Kristo sa imong kinabuhi, mahimo nimo Lord and Savior, dilit na imo. Kung dilit, iya na sa Ginoo, and supposed to be
gamiton mo na diha sa pagsunod sa Ginoo. Ha? So, kinahanglan sa lingway, di mo yung pagalingon diha sa pagsunod sa Ginoo. Kung gusto ka na makasunod ka sa Ginoo, tarong, kinahanglan sa lingway, di mo ang imong pagalingon. Kadaghan, nagsunod sa Ginoo, nga dili tarong ang pagsunod. Kay, daghan pa o daghan pa mga apan, kaya silang ginagawa. Talawin na ito, Luke chapter 9, verse 23 and 24, nag-ingon siya, talika, puno sa Ginoo. Kung siya, ingon sa tanan, kung adunay buot na musunod ka na ko, kinahanglang magdumili siya sa pagalingon, pag magpasaan sa iyang cross, matag-adlaw, kung musunod ka na ko. Kay si bisan kinsa na buot pagluwas sa iyang kinabuhi, mawat-an hinuon ini, o si bisan kinsa nga mawat-an sa iyang kinabuhi, tungod ka na ko, kinabuhi, tungod ka na ko, magluwas ini. Usa ka bukat ini na mensahe ni Jesus Christ diha sa pagpasidaan sa iyang katawhan. Malumabo, iyang ining giwali, una, miamon kaniya ang kamatayon. Or, ipasidaan niya kini na tunay kalabutan diha sa iyang kamatayon. Ingon ba niya, kung adunay buot, musunod ka na ako, kinahanglan nga isalikway niya o magdumili siya siyang kaugalingon o magpasan sa iyang cross at adlaw o magsunod ka na ako. Iyong kayo. So, dili puro ayahay ang pagsunod sa Ginoo. Adunay sakit sa kasing-kasing, adunay kaluyan, mga discouragement sa kinabuhi, na di mauna ang mo, pigit kanimo, aron na kung pwede pala, luundang ka na sa pag-alaga sa Ginoo. Pero si Jesus, ingon siya, kinahanglan, as ano nimo ang imong cross, adlaw, kung pagsunod ka kanako. Isa man ang mga cross ninyo, nag-iagian ninyo karong mga panahon na either malatian, either relationship problem, diya sa balay, rebellious children, mga pag-iayon na sa ilang away, financial problem, dagkong mga utang, walay kabayan. O na ang mga cross na inyuhang pas-anon. Mga challenges sa kalibutan, o na ang mga cross na inyong pas-anon, kung o na ang sukdanan, kung ikaw ba, pagpatinon-anon magyapon na magsunod sa Ginoo, naliwala sa mga cross na gipasan nimo diha sa mga kinabuhi. So sa daw, kung buot ka na magsunod sa Ginoo, kinahanglan magpumili ka sa imong kaugalingon. Deny yourself and take up your cross. Salikway ang imong kaugalingon o pasana ang imong cross. Sunod ka sa Ginoo. So dili, walay promise na niya maayahay. There is no prosperity gospel pag-abot sa pagsunod sa Ginoo. Unay magwawali, paglingon na mag-alagan ka sa Ginoo ay para mamayahay ka, madakot ka. That is prosperity gospel. Walay na. Although ang Biblia nagsakay kung mananginaw ka, pero kung maingon ka, kung inyong gali ka, kung susunod ka sa Ginoo, madakot ka, prosperity gospel. Walay pagkadato. Adunay panalangin, lahi magundang madakot ka, lahi na panalagitan ka. Kay base kung ingon ka, kung susunod ka sa kuha, madakot ka, base na Ginoo ang mentalidad, ang mga lakad mo sa Ginoo, kay para makatukod kong balay, kay para makapalit mo sa sakyanan. Yun ang mga. Pero ang Biblia nagsakay, panalaginan ka. Magsunod ka sa Ginoo. Ingon ang Matthew 6:33, pangitaan ang ingarian sa Dios o ang iyang pagkamataro o ang talang mga butang igahatag niya diha kanimo. Panalangin, pero walay isaay dala ka na ikaw maadunahan. Kung padatuon ka, mas labing maayo. Pero kung di ka padatuon, masalamati ang Ginoo. Kaya ikaw nakasunod sa Ginoo. Bisan taliwala sa kapitpos sa imong kinabuhi. Ingon pa, kinahanglan
bisang mataliwala sa imuhang mga hardships sa imong kinabuhi. Magsunod ka sa Ginoo. Why? Because the real task in following Christ is during hardships in life. Diha pasukod kung tinuod jud ka kag Kristiyano o panahon na dunay pagsulay ang mga baksa. Karon tingali kung kamo siguro dili basin daghang pagsulod ninyo ang bugas ay sundalag bugas, napamoy manuto, napamoy na ipon-ipon na kwarta. Makaingon mo nga simba mo karon mga lagad kasi. How about mayabutan na? Nagakutan ang turko at way hulong, sige, at to si balay. Ang imong silingan, nga imong giutangan, way hulong, sige, paningin sa imo. Lagi si Ria, hindi man ka paningin siguro, no? Ha? O niya, wala na kayo maluto. Imong estudyante, wala na kayo pamabaon sa ilaha. Sige ko dito away, imong pamilya. Dili ko in good terms sa imong husband. Makaingon ka na masimba ko karon. Diya ka mapamatukan kung tinuod ko ka ng followers. May kunwingon ka, gusto ka lagad sa Ginoo, grabe naman ang mga pagsulay, may pag din mga lagad sa Ginoo. Actually, mayroon ako. Kaya dito ka tinuod ang followers sa Ginoo. Maybe you're a good follower, sa diya nagpanalanginan ka, pero makita kung sa katao, kung tinuod ba siya, na followers sa Ginoo sa panahon sa kalisod. Big po sa look at Job. Si Job inisang sa katao nga saan natubangan sa Ginoo. In fact, ang Bible nag-ingon na si Job sa kabatarong na tao. Every day or every time na nakumpira niya mga anak, siya mismo gahalat na sinulong katubangan sa Ginoo para mapasaylo ang iyang mga anak. Basin mo niya, nakasala sila. Katubangan sa Ginoo sa diha na sila ang nagapahigayon sa ilang kumpira. Pero sa kaadlaw, isulay siya sa Ginoo. Dili tungod kay siya nakasala sa Ginoo. Kung dili isulay siya, ay nakita sa Ginoo. Nahilabhan kayo niya ang tinud-anon sa Ginoo. O napamatunan na si Job tinuod ang followers sa Ginoo. Ano ba? Sa diha, nagisulay siya. In fact, iyang asawa, mabuklang kung Christian ba iyang asawa o unbeliever ba iyang asawa, na ngayon siya nagtay, tulungan na yung Ginoo, kay may buhakan ka ba sa iyo? Ingon si Job, ang imong sinuntian, murag usa ka babae, magpasalamat ka lang bago sa Ginoo, kung maayo magakat sa iyo. Lalo na ingon ba iyang asawa? Okay, namatay ka, nakulong ka bang anak? Namatay iyang mga libuan, yung mga kahayupan. Itakbuyan siya og kapahong from head to foot or foot to head na kapahong. Ha? Ang kadato na siya usa ka inilang atunahan sa sidlakan nga bahin sa Juda. Di atong panahon pero kanang tanan kawala sa iya. And then ulungan siya sa iyang tulong kahigala. And later on, ibiyaan siya sa tulong kahigala. And then, ibiyaan pa sa Ginoo. Wala din sa ibiyaan sa Ginoo. Wala kung kamo isulay mo, basahan history ni Job sa libro sa Job. Di ako makakita grabe ka, libro na inspiration, lalo kinahalan yung lahutay ka sa pag-alagad sa Ginoo. Si Job, ikuha ka lang sa iya. Galit, ibiyaan ganyan siguro ito siya asawa. Kaya bukan, matutong isuhanan niya asawa. Ha? Namatay ang mga anak. Kung kita siguro mamatay itong tibok pamilya siguro, masih maghingok siguro. No? Ha? Di ba? Bulagan ng galing kuyaw. Manjuri, no? Bulagan ng galing kuyaw na. Mura, kumanda ang kalimutan. Ha? Huwag na hilagay ng kalimutan na. Ay pagkamatay. Ha? Bulagan ng kuyaw na pagkamatay na. Si Job, namatay na. Nakulong ng mga anak. Ibiyaan siya asawa. Iyang mga kahayupan, mga animals niya. Nakamatay na lang. Ha? Pero isang magpasya mo na una na magpakamatay na lang po rin. Eh wala na, inuha na sa Ginoo na lang. Pero wala, inundan. Sa diya ka nasuka sa Ginoo na alon si Job. Kaniya, yung panalanginan siya. Walang kasawa din mo, the last chapter sa life ni Job. Ang awan din mo.
Katong anak niya nga napulo ka buong ipulihan mo sa Ginoo. Pero mga gwapo, mga maanyat na mga anak, yata sa Ginoo sa iyo. Diba, katulog niya kababae, pag ito siya kalalaki, nagihaka sa Ginoo sa iya, pagpare, tagaan sa tulog kababae, ng mga anak, ang ingon ang pulo sa Ginoo sa Job. Si Job, naka-anak pag yun, o bitong lalaki, o tulong ka babae, na hilabihan ng mga maanyat, walay susama ng mga maanyat sa iyang mga babae. O niya, ang talaan ng mga kaptaran o nahanaw sa iya, ginukli sa Ginoo. Ang iyahang kamilyo nga naas 500, gihimong na pulo. Ang iyang baka nga nasa 1,500, gihimong 3,000. Ang iyang kamilyo nga nasa 3,000, gihimong 6,000 po. Imagine mo na, ginukli sa Ginoo, ang luha sa iya. Wala. Huwag ka musunod sa Ginoo. Deny yourself. Sa likway. Anan nga naa sa ilunga. Sa likway. Nakalikti. Huwag ka musunod sa Ginoo. I hope I read in verse 24. Ito ang in chapter 9, verse 24. Nag-ingon siya Rita sa 24. Kaya si bisan kinsa kabuon pagluwas siya kinabuhi mawatan hinukon ang ato ang una-una nanong kinahanglan nimo i-sacrifice ang muluhaton sa Ginoo nanong usan sa tumulahula na isa ko gusto karon kay naay over naay magtrabaho makakwarta ko simpa ko di ba ko makakwarta ako kamay makakwartahan noon na ano ay sila ko ikapulo mga ipigitay, ulit. Mag-over na lang ko, makakorta pa ko. Ang mentality sa tao, inana. Pero sa inyo sa pulo sa Ginoo. Supak ang pulo sa Ginoo. Kaysa nga nitong magluwas sa iyang kagalingon, siya mawatan Ginoon. Oh. So kung naguna-una ka, paningkamot mo kay para mag-provide ng tanan. Wala may problema ang paningkamot. Basta, balancing. Ano mo, balance ministry? Balance living. Na kay panahon, ingon ang Ginoo, aduna kay itadaak ang panahon para maghatag ka sa inyong kagalingon. Kadaghang adlaw gihatag sa tuwa, 6 days gihatag sa Ginoo sa tuwa para maghatag balingkamot para sa tuwa pamilya. Wala lang tinatahilak to sa Ginoo na. Isa lang ka adlaw gipagay sa Ginoo. Pila lang pagyon ka oras? 2 hours? Yang alas 10 na ka, mabot, alas 11. Yan ang hapit na bumalang Kapay na kayo, 1 hour, 40 minutes. One day, bumanto ka sa umang pundo. Ha? Sa manis ka? Ikaw, alas 12 sa Bernes kami. Wala na lang sila yung panahon sa trabaho. Basawan ni mo ang 10 commandments or ang Sabbath day, ang balakon sa Sabbath day. Ang ilang mga trabahante, hindi na magtrabaho. Ang mga tao, hindi na magluto. Ang ilang mga sulubuon, hindi na magtrabaho. Ang mga animals, hindi na ito buhay. Hingga sa gabi sa Friday, at doon sa gabi, ang Sabado, ang Subusa. Kaya ka na, kung adlaw, consider na balaan adlaw, Sabbath day. Oh. Pero kita, wala, kadilig na ito na ilalong sa balakon. Pero, umiyak ko, no? Mula ka, naglawan mo ulit. Itong simbahan. Matulog sa kayo, mamuwi kayo. Bla-bla, abot mo. Lugay ko abot pastor, ganun. Lakaw, walang dito. Nagpuyo ka, ka. Matilig ka mabago. Kasi ang kansi. Kasi Ginoo ka nunay. Half day na lang kaya ang simba. Late mag yun. Ya, pagubad, maliot to. Hindi man maliot to sa balay, maliot to diya sa mga fast food chains. Kanya, uban, mga guliya ko, nakasuhan, sa mga ilimnon, nananan, ato sa mga barkada, ato sa mga sabungan, mga sugalan, anong tunga sa adlaw. Tanawa. Ingon ang Ginoo, kinsa kayo ito, magluwas at pagdalingon, mawat-an, Ginoo ni ini, o si bisan kinsa, na mawat-an sa kinabuhi, tungod ka na ako, magluwas ni ini. So kung mawat-an ka sa imuhang kinabuhi, tungod sa Ginoo, nagluwas ka sa imuhang kinabuhi. Baliktad ang mentality, ang unang-una sa tao. So, wahing yan, magsupak sa kulong sa Ginoo.
Kung buong ka na luwason imong kaugalingon, kapildihan. Pero kung mapildi ka, kung sa pag-alaga sa Ginoo, actually kadaugan. Kasi ingon Paul, Pilipos 1:21, kaya alam ka mo, kapag kinabuhi niya sa diha kang Kristo, kapag kamatay, o pagdaog. Ikaw self-denial should be exercise in dying ungodliness and worldly lust. Sa daw, ang pag-deny, pagsalikway, pagdumili sa kaugalingon, apil dira ang pagsalikway sa ungodliness. Sa kanin ungodliness? Dili Diyos doon na kinabuhi. Ayaw mo sundog ito. Ayaw mo sundog ang Kristuhan ang mga Parisiyo o mga Eskriba. Parisiyo at Eskriba, sila ni mga tao sa Bible na example sa mga tao na mga reliyoso, pero dili Diyos doon. Kung mo reliyoso, palainan sa reliyoso, Diyos doon. Ba, nag-share na pangalan nila sa kanila. Ang reliyoso kung Diyos doon. Ang reliyoso, kung simba. Ang reliyoso, magbantay sa mga kasubukan ay kalang mga kalimukan. Sample sa reliyoso. Kung reliyoso ka na, sila reliyoso na. Abot sa tawag kanyang Semana Santa. Mahimo mo palatos, malansa. Reliyoso na. Pero dili Diyos na. Anyway, so masayaran, yung dili Diyos na. Ang tao na Diyos doon, dili lang siya musimba, dili lang siya participate sa mga tulunganon, kung dili, muan po siya, kapag kinabuhi siya, na mataro ang lubangan siya. Diyos no, musimba, katungaan na sabon, at kung kukuhangin, doon ko sa una, doon magtubok ang na sa una. Anak ko na magtawag na sa buhangin. Ako na muna. Magtawag ko sa iya. Dihaan. Sabi, lapukan ng mga tao. Sa ako na niya, boss. Patay duming ko rin. Patay ko ba, di ko bata pa. Magikan ko simba. Napay long sleep. Nagka-long sleep. Patay. Magikan yung simba. Simba rin. Kumama rin. Ha? Ano kailangan mo dito kasi dito? Mga tao, mga reliyoso, just like Parisio and Escriba. Bayo ni Jesus, mga tangkas mo mga sa nila, mga talahurog, pero mga ugaw mo, mga salawayon mo, mga tao mo na nagpakakarnero, pero mga lubro ni ay. Reliyoso. Kung Diyos doon ka, di ka magbantay panahon sa Domingo, di lang ka magbantay panahon sa Domingo, kung dili every day sa ibang kinabuhi. Pag kinabuhi ka, na makapagtay. Kinsa man imong kauban, nama ka sa trabahoan, nama ka sa eskwelahan, kinsa man imong kaistorya, dili kayo mausap, huluban. Pagkabot na rin ka, baan tayo, balaan tayo. Mag-worship sa Ginoo, mag-hilak-hilak pa, pero pag-abot sa laing teritoryo, kung unsa ka, huli sa sulod, imon pagyala ka, demonyo pag-abot dito sa bukas. Hindi na pwede sa inana pagpakalagad sa Ginoo. Ingon, si Pablo, walay sundalo, mapag-apil-apil sa trabaho, kung walay lamot siya pagkasundalo. Kung Kristuhanon ka, ano mag-apil-apil naman ka sa buhat ka dili, walay lamot sa iyong pagkakristuhanon. Pag istorya na ito, mga himalikas ng mga tao, himalikas mo. Batay. Hindi na ang klaseng kinabuhi. Ingon siya rin, should be exercise denying ungodliness and worldly lust. Kalibutanon na kailipgon. Sa pagsunod sa Ginoo, pag-abot ka sa kalibutanon, kailipgon,
Mao gini, kompetensya sa Ginoo. Kalibutan na ilipod. Ang atong mga mata, dali na kayo maibog. Kita lang dali nga, murag. Hinahay mo yung kapuyo. Sa kayo, hinungdan ano eh. Dapat ang luto. Kung nahayahay, sa himuon ni mo. At tumutupan, outlet eh. Kasi, mamasin ko, malayusin. Ha? Pag-ingon ka, uy, nahayahay mo naman, ha? Kaya na, nagkapil na o katulay sa ako. Swerte. Nagkapilay ko sa ako. Ha? Pag-ingon niya, uy, murag, flat screen na ilang TV ba? Ano po gisakyan na? Kasi trabaho, approve na? Approve eh! Parang makapalit yung flat screen. Wala yung problema. Kung ma-approve ka, problema nila ko supak ka na. Mas kang butong sa Ginoo. Pero kung nila kang butong sa Ginoo, ilog yung ang kurso. Ang bantay, kasi ito niya, ibis pa na langit, makaangin. Nakatong pag-approve. Nung dumiring, hindi na lang nasa abroad, successful. Ang uban, ano ito? Nakapriso. Ang uban, ipagpulata. Ang uban, uyo nila sa kadalanan. Ang uban, wanted. Dalang tilintik, tago ng tago. Hindi na lang nasa abroad ha. Swerte ang kinabuhi. Wala kong abroad ka. Dili ka umutong sa Ginoo. Pagbantay. Pero kung kabutong sa Ginoo, ay na. Okay na, maayo na. Ikaw ba ang Titus 2:12? Ikaw niya, Adria. Tito 2:12. Tito 2:12. Naging na pulo sa Ginoo. Nagtudlo ka na ito sa pagbiya, sa pagkadili, Diyos doon, o sa mga pangitog na kalibutanon, o sa pagkinabuhi na papinungdanon. Pag kinabuhi o panungganon sa pagalingon, pataron ng Diyos doon, hindi pa nang mula ka. Kasi, sa diha musunod ka sa Ginoo, gikinahanglan ang suman. Pagtalikod sa mga dili Diyos doon na mga pamaagi, o pagtalikod sa kaimog ining kalibutan. Walang taptapi na lang ng imong mata. Kung makakita ka sa imong silingan nga ni Asinso, taptapi yung mata para dili ka dito. Nabila ko, nakuha niya yung pag-asinso sa kabuang na pamaagi, ayaw yung taon kaibog. Taptapi na lang yung mata. Pag-usa mo lang, ibuhaw balay, hindi ang nindot tayo kung sa kabuang ng pamaagi. Nindot na nindot na mga kalamuti, yasun yung balay, doon na kayo mahalon na mga butang. Anong kalan? Biyaan ka dito. Ang dapat nino pangandaman, ang dapat na maoy ang buhang kainan. Slides ako dito. Biblically, ang kinabuhi sa tao, 70 to 80 years old na ka. Sinanay, swerte si nanay, grasya, ang kinabuhi, kay Conchintay, uno, ama. Ayaw ninyo acting na. Wala silabot. Ang iyang edad, Conchintay uno, grasya. Pero ang life na ito, no? 70 to 80. Bintira. Yang bisyuso ka, ay napagdahong ng 70. Naunahan na lang, right? Ibig magmuna ka, baktan ako si Binti, magmuna na lang ka, right? Hindi di mo 30, may na ka, right? Si Binta rin yung utang. Ikaw na daan ang kasyon na si Binta rin daan, kaya buliyagon mo na. Pero kung di ka madlungon, hindi ka, Binti, utang si Binti kayo. Kung madlungon. Pero kung madlungon ka, kaya na pag nahog na si Binti ka, ito na lang mo, si Binta rin yung utang. Ha? Kung di ka buliyagon. So, una sa tao, no? Murag yun! Pag-nubay niya sa kalibutan. Murag, bulahutay kinalihan ko sa kapalahunan. So, pinigil timan eh. Yaan kinili ka. Kung bukuyog ka sa kadapit, makauto siya ang dimunga eternal na buhay. Ito eternal,
Sa Bisaya, walay katapusan ang buhay ko. Katong tanan, doon ka magbiduha, langit o impyerno. Hindi ka mga langit sa Ginoo sa kalibutan, kay anya din mo balay, baliktad imong adtuan sa langit kalibutan. Kay kuno sa kaanya, ang imong balay diri sa kalibutan, kung inaanak ko, kapait ang imong uling-anan dito sa langit kalibutan. Kay padulong ka sa impyerno. Na, alayo dito. Bahala na imong balay ding takiling, bahala na imong balay kusnuton. Basta kay dito sa langit, palasyo. Ang Ginoo pagit ang andam ng balay. Ang arkitek anak ang Ginoo, ang engineer anak ang Ginoo, ang trabaho anak ang Ginoo. O ihalang giandam. Prepare sa imo, iba-ingon ang puno sa Ginoo, Juan 14. Ha? Balik ko. Wato ko sa pamahan. O mag-andam ako o mga lawak dito. O kung ako mag-andam na, o naka-andam na, mabalik ako. Aron ko ba? Mawag pa sa nakabalik diri ka karon. Kaya nag-andam ba to sa kumilanan ni mo dito? May anan ako dito ha. O niya akong muliyagon ka. Paritahan. Imbis makaangkon ka dito, muliyanan ng kalasyo. Imong laktan, mulawan. Mga makalong mga bato. Diri awayan ba na diri Mga esmeralda na mga bato, mga makalon. Mga bato nga mura kag pwede ka manamin. Tungod sa tinaw, ba yung mga definition? Tinaw kayo ng mga bato. Bulawan mo, ay mulaktan bulawan. So una, ang panimuaan? Una yung lamig na balay. Kung makabalay ka sa kalibutan, nawala ka nibiyan sa Ginoo, kaya kahit lamig. Pero kung di ka na makabalay, ayaw magbiyahe ang Ginoo, kaya nangita kang balay. Dahil ka, pangit ang balay. Isa kong mga lakad sa Ginoo, nagbawas ako, aka na may pain. Kaya, usaha mo lang malindot yung balay mo sa kalibutan, kanya impyerno kung kapanulong. Habang buhay, samantalang imong i-prepare rin nga balay. Kasi paghugan mong tukod sa imong balay, lantaw-lantaw ni mo ka. Wow, nalindot sa balay. Ang tangan na ulit mga kuhan, tangan-anahian, tangan-sakyanan. Kaya paghuman kay, nindot kayo, paghuman na tanan. Lukso-lukso sa kalipay. Dapat ay sakit sa kasing-kasing. Tikop. Pagka nindot sa kuhan, di pa yung sa nindot kayo balay niya. Paghuman, bukotong kuhan. Patay niya, impyerno panulo. Kaya kinabuhin nyo. Ingong bandria, giluwas kita sa Ginoo aron sa pagbiya, sa pagka-dili Diyos. Ang purpose na giluwas ka, aron biyaan mo ang imong pagka-dili Diyos God. O kinahanglan na mapinungganong ikaw sa imong kagalingon. Sa una to, John 6:12-13, Juan 6. Dose nga sa 13, nag-iwan ang pulong sa Ginoo. O sa Juan. O sa nangabusog na sila mingaw sa iyong matinunan. Ikusa ninyo ang mga tipid na masalin ang walay musik. O sa Titus 2:11 yan. Titus 2:11. Ingon pa ang 2:11, ingon pa niya, ang grasya sa Dios ipanayag alang sa kaluwasan sa mga tao. 12, nagtudlo ka nato sa pagbiya sa pagkadili Dios na. Subot pa sabot, giluwas na sa Ginoo para biyaan ang pagkadili Dios na. Aron kung giluwas ka sa Ginoo pero wala ka makabiya sa iyong pagka-Dios doon. Alin daw. Bakit wala ka makadaluwas? Ikatulong, self-denial is necessary for the believers to be victorious. So now, gusto kang madaugon na kinabuhi? Kasi gusto na rin kinabuhi na madaugon. Pag-umilit sa mga kagalingon. Sa likway ng kagalingon. Reserve ka na siya sa pagka-madaugon. Una ko rin ito, 9:27.
Tanaw, unang Korinto, 9:27, ingon, ang pulong sa Ginoo, ingon pa niya dali Hinoon, gihigpitan nako ang akong lawas o giuling ko kini. Kay basin mo niya kung sa akong pagwali ngadto sa uban, mahimo ako sinalikway. 9:25. Ang mata, magdudula, nalingkamot sa pagtubong sa iyang pagalingon sa talang mga butang. Sila naghimo gayon niini, aron makadawat og puruna nga madulot ra apan kita sa dili madulot. So, sa kalingkamot ni mo diri sa kalibutan, madulot ra karon. Madulot ra karon. Palit mo sa kilan, madulot ra niya ulan karon. Kapalit ko balay, madulot ra niya ulan karon. Basta man kanindot ka mga lyrics sa iyong balay, abot panahon madaan mo, pintura madaan. Ang mga materyales na gigamit mo upas sa karon. Mga daon sa karon, mga bakal na yun sa karon. Kung ganang imuhang di balik kamutan, hindi sa kalibutan, kapildihan, imuhang. Ino pa, to become victorious, you must control yourself. Sa daw, aron ka mahimo magpadaugon sa kinabuhi, kinahanglan kontrolon nimo imong pagalingon. Kontrol gikan sa tanan na mga gi-offer sa kalibutan. Tanan na gi-offer niya kalibutan. And to become victorious, you must desire it. Tinguhaan yun. Nga mahimo kang madaugon sa kinabuhi. Kung nangalakad ka sa Ginoo, walay kapildihan. Ano ba? Ano wala kay kapildihan? Bisan pa ako, kung wala kay kwarta, makahimo ka sa pagkahiyo. Sa pag wala kay gas, makahimo ka sa pagkahiyo. Pero kung wala ka sa kamot sa Ginoo, pag ingon na walay kwarta, abuhin nyo na yung ulo. Init tayo. Tanan nga samok-samok. Iti. Sa totoo lang ang iring. Butuon lang ilo. Inita sa ulo. Butuon ang banat. Ang banat kaulon. May kwarta. Wala'y bugas. Pero kung nakakas ako sa Ginoo, ang Ginoo na wala'y bugas, ang Ginoo na magpanalangin. Mungkin ako, bahala ko yung kwarta, basta importante. Ikaw na yung Kristuhano. Bahala ko yung kwarta, basta importante malipayan. Pero Kristuhano, hindi Kristuhano, kasi malipayon. May bugas, malipayon. Pero pag Kristuhano, malipayon. Sige na, kinuuli ka kung yung babae. Kaya mga asawa ka, bahala ko yung pastor may God. God will provide. At tayo, mga pastor may God will provide. Ang paborito na versikulo sa pastor, Matthew 6:23. Mas napalitaan Ginoo, ng mga butang, ikahagad na ito, wala. Habang mga asawa mayroon na, makaunang versikulo! Kauna lang, Matthew 6:23, umusok makana. Pero mo na isang kalay, God will provide. Pag unaon lang ito ang Ginoo, provide na sa Ginoo. Ano ito? Ang byuda. Kaya, encounter ni Elias. Diba? May byuda ng babae. Duman sa hulaw. Nagpropesiya si Propeta Elias na adunay akong hulaw may tabo sa Samaria. Wala ko sa'yo. Hindi na siya sa Ginoo, tulong ka tuwing, ulan, ulan. Samtang walay ulan, kaya ka nakahuya, kaya ang Ginoo, kaya ako mag-provide sa pagkaon. Padala sa kuwak dito, tagaan sa pagkaon, ipatay sa Ginoo ang tanong. Kaya gilan siya sa Ginoo, at ito ano yung bunsura, o may counter din mo doon yung babae niya, kung siya magpakaon sa Ginoo. Abot siya sa kabalay, ingon siya ito siguro yung sa live. Abay, makakon ninyo, pwede ba kulutungan? Diba, dumanding kayo. Propeta sa Ginoo. Ingon sa mga, live, na kayo maluto diyan, pwede ko nilulutuan. Ang tubag sa babae, ingon niya, Ginoo,
ako'y maluto niya sa kapudyon na harina. Sa tika, sa tapos ng tika. Kini, ako ang nag-prepare kay para ni sa hapon sa kwa anak, kumani ini mga matay namin. Di ba kala ikaw to, ito, tayo istorya, hindi pagkaon. Wala ka wala ito siya. Siguro kung ikaw to, si Propeta Elias, atay mo, lalakaw na. Wala ka wala ko, amoy-moy naman eh. Okay? Diba kagina siya, natuon ako eh, para sa anak, ang mga gumas, anak, yung human, yung mga matay namin. Pero tatawa, tingnan si Elias, dito ka lang. Kaya dito. Kaya kaya babae kay Kristuhano ba? Ay, diluto. May kamalo sa alaga sa dito. Diluto niya. For 3 years. Ano ba mo? Umanya lutoan ang maong na harina. Gamit ang mantika. Kung ipakaon niya sa alagad sa Ginoo for 3 years. Wala yung basubas ang harina. Wala yung basubas ang iyang harina. Can you imagine? Pagsalig lang niya sa Ginoo. Na Ginoo mo provide. Diunan niya kung iba ng alagad sa Ginoo. And then God bless her. Ganyan na. Ipanalahinan siya for 3 years. 3 years hulaw. Walay pagkaon. Puro kainit. Supposed to be mamatay ng tato sila. Kung kita to lang nahula, matay. Mabuhay pa mga tamit na ron. Mabi ko na siguro, mga pila ka oras siguro. Kung makakaon niya ni. Karon kay, ako manilutoon. Hinatag sa inyo, matay. Ito, may kaumahan na lang. Kaya wala kang ikaon doon. Pero wala na sa amin namin. Pero kita to, at ito na lang ito siningan. Kasi kahit man ito, kasi sila kanina siguro ito Kaya parang nalagay sa mga. Kung ikaw ng balik, mamatay na rin. Diba? Kasi kung ato, dahil kasi ito dumato sa inyong balay, gusto mo rin, lako. Pero anak, kasi ako sa taon, ako ko na panalangin. Una-una ako nalangin. Ha? Meron yung sa among pastor sa una. 2 times a week siya nag-bisita sa mga members. Higit siya muli, bawa sa itala. Hindi ko siya ihawan ng manok, dalahan siya o manok. Okay. Wala may mga manok dito. Makaunod, ano ang pastor, hindi mapas mo. May talang balay na yung natuan, hindi man pwede na di siya mga pig. Oto nga, sige kape. Parisang saking, parisang kamla, yang uban kayo, ibig naman. Dali na ka pa niya akong pastor. Dali ka pa niya akong pastor. Sunod na. Sunod na lang sa pera. Hindi na lang sila maglupa ay nakapakaw ng isa. Ano ba, nasakto nila na doon ay panalangin. Kung gusto kang panalaginan ka sa Ginoo, sa higit tao. Para mahimong kang victorious kinabuhi, i-desire niyo ni. Ano ba, hindi na makabuuna sa kinabuhi. Yang yan ako ang tangan sa pagtindok. Pagkagsunan ko niya sa Ginoo. Kung ba niyo nagawin ng Ginoo? So, sabi sa inuhan, ihagak ko sa inyo ito ang pagkalakan niya. Hindi mo ka pastor, hindi mo sinawag ka missionary, pero hindi ka makaalagan sa Ginoo, sa isang pusa o maakin. Hindi ko ihagak ang 100% ang pagkalakan sa Ginoo. Manuman, all guy, tinahanglan kini sa pagsalikway sa iyong pagkalingon. Pagtumilit sa iyong pagkalingon, all ka ang masulit sa Ginoo. Kung pinahanglan sa na imuhang na itinay ang tanan ng mga dili Diyos ng o ang tanan ng mga kahilig ko dili kalibutan. O kapusan, pinahanglan na isalikway mo yung pagkalingon, aron ka mahimo madakugod sa kita. Madakugod sa tanang area sa iyong. Let us pray.